Consolacion Mayor Teresa Alegado gihukman sa korte tungod sa indirect contempt sa usa ka civil case nga gisangat sa negosyante. Gikiha ang mayor sa usa ka kompanya nga nag-operate og grocery sa lungsod gumikan sa pagpural niini sa ilang lugar nga nasayrang iya sa LGU. Misangat og kaso ang maong supermarket aron makapadayon og gamit sa property. Mimando ang korte nga tangtangon ang mga barikada nga gibutang apan giingong wala mutuman ang mayor. Ang desisyon pinirmahan sa Huwes niadtong Disyembre apan maupay pag-release karong simanaha. Dihang gikuhaan sa ilang habig matod sa legal officer sa lungsod sa Consolacion, muapilar pa sila sa korte sa desisyon. Samtang sa statement nga gipada sa mga sakop sa media kagahapon, gibarugan ni Mayor Alegado ang gihimo niini. Gihimakak niyang gisupak ang mando sa korte pagtangtang sa barikada. Iyang gipasabot nga iya lang giprotehian ang interes sa lungsod ug sa katawhan batok sa mga nilapas sa property rights. Dili pa man siya final. Mobile pa may motion for recon maybe within the week or early next week. Kaya hindi pa man to final ang desisyon.